Maayong adlaw kanyo yung tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si Eloy, hingkod ang Pangidaron, taga Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kaso nga gipasang at batok nako sa akong kanhing agawon. Wa man ko mahibaw nga gikasuhan ba day ko niya. Aron inyong masabtan, sugdon ko sa diha nagtrabaho ko isip driver sa usa ka kumpanya sa heavy equipment rental. Diin driver ko sa usa ka bulldozer dihang nag-clearing mi sa usa ka area nga himuong plantation sa saging sa Butuan. Ingon ini ang mga panghitabo. Malasa na ko rong adlaw baylando. Uy, ano ka oy? Usdak magunanagin mo yung mukha. Ganahan na ba kayo ko, anak? Ako na lang na, be. Ay puning akong malas, bay. Ha? Unso ba nagkadimalas ni mo? Nalubong sa lapok ang akong bulldozer. Bulldozer? Nalubong sa lapok? Imposible, anak. Na, bisag yun sana ako, bay, oy. Di na ginmada. Diin ka man malubong sa lapok. Dito sa plantation sa saging. Ha? Gibiyaan ako, nadugay, oy. Gisapot kong paningkamot nga, maukang na ako sa lapok, wa man gyud. Unya? Ay, kapuya ba yung trabaho ay, murisahin ko. Unsa? Para ka na ra, murisahin ka na? Basta. Unsa magkawin? Ingnon ako nga itong amo nga, murisahin ko. O, bahala na sila mo, ugkat na itong bulldozer nga nalubong sa lapok. Kapoy ba yung trabaho ay? Uy, Iloy, unsa magkawin? Wag ko, magkasabot na yung trabaho hasol. Ha? Kapoy kayo, pero pila na ba yung sweldo na to? Mga murisahin ko pauli ko sa amon dito sa Davao. Unsa? Iloy! Unsa magka? Oh. Iloy! Ako tayo mong bulldozer kay nasakiran sa bakho! Unsa? Oh, ay. Ala ka ba, Iloy? Nadumping yun ay ang cover sa imong bulldozer, oh. Buang ako bakho Berik, asa naman ron? Kisa may nagdas bakho? Okay na to Pero ay kabla ka, matres man to kay niyar man to sa usa ka plantation trabaho. Hanggawa ko niya. Mupay nalubong ng bulldozer sa lapok. Nya iya pag yung gisaghiran. Anya ba saan mo na nato ini? Ha? Saan man ini mo? Hangyol ako ninyo, be. Nga? Murisaya na bitaw ko. Oh. Alam mo pagsaba nga nasagiran sa bakho ning gimanihon na bulldozer. Og nalumping ang cover ini. Unsa? Niresign di kasi man trabaho, Iloy. Oo, kapoy trabaho ama Init pa kaayo. Kunya di ta kapili asa ta maasahin. O kung asa iasahin ang heavy equipment nga akong imaniho. Reklamo na gid ko itong dito ko gipatrabaho sa plantation sa sagingan. Pertir bang lapo ka mo Nalubong gurug maayo ang akong bulldozer nga akong gimaniho. Mao nga misurrender ko. Unya, nananghit kag taro sa imong amo. Verbal lang ang akong pagpananghid ma. Wala kay formal nga pagpananghit. Basta mao na to ma. Ang importante nga nakapahibaw ko sa kong amo nga murisahin ko sa kong trabaho. Uy, si Bay Lando man Kadya sama ha? Hello Bay Lando? Waga ni mo ba naugkat ng imong bulldozer ug nahibawan sa atong amo nga nalumping ang cover ini. Suko sa atong amo bay. Ikiha ka kuno niya. Unsa? ...2013 pa ito nahitabo. Sulti lang sa kong amigo ang ako nahibawaan nga ikiha ko sa kong amo. Abi na kong sulti lang kadto sa kong amo. Kay wa man ginikihan ako.
Nang labay ang mga tuig 2019, nagplano kong manarbaho sa lain o baka sa abroad kay naminyo na lagi ko. Mao nga milukat na kong mga requirements. Ug usa sa kong gilukat mao ang NBI clearance. Ug unya, May pinding magkakaso, sir. ha? Unsa man kasuha, sir? Malicious mischief. Ha? Bahin sa unsa man ang kasuha, sir? Hala, ganun na amang ka ang kasuhaloy. Kinsa man nagkihani mo, ana? Sa akong pagpakisusi dito, ang akong amo kanhi di ay sa heavy equipment rental ang mikihan ako. Bahin niya itong nalumping ang bulldozer. Nga akong gimaniho ka ni adto. Gitinuod gid ay ko sa kong amo nga ikiha ko ni adto. Wada ka mahibaw nga gikiha ka? Gignan ko ni bailando adto nga ikiha lagi ko sa kong amo. Pero abi man ako di tinudon. Kay wa ba siya nidakop na ako. Wa mas ako'y warrant of arrest. Maubitaw nga abi na ako wa ma-file ang kaso. Unya, unsaon man na ni mo ron? Ang tambag atong NBI agent nga adtuon ko nun ako ni sa korte aron mangayo ko og clearance. Kay nakapinding pa man ko nun ni nga kaso. Unya? So ay na ako kontak ang akong amo. Mangayo na lang ko pasaylo. Aron maklearing akong kaso. Dugay na bitaw to. Magpakisusi ko ni bailando ini. Kung mao pa paghihapon ang opisina sa akong kanhing gitrabahoan. Patay naman kuno ang atong kanhi amo bay. Unsa? O, patay na di si Sir? Ooy, mga pila na katuig na kunong patay na si Sir. O, na di ko'y complainant ane? Unya, kung ipadayon sa iyang mga kaliwat ang kaso nimo, Ha? Unsa? May kaso ka day iloy. Ulagi ma. Unsa makaibuhaton ako ini? Pastila di mo. Taan palagi ko adto. Nangasagod ka. O gipasidan ang kandaan sa mga among ikiha ka. Gitinuod yun ka niya kiha. Maulagi ma. Anya, unsa ba na ni mo ron? Pangayon ang pasaylo sa mga among ngayong nasadaan. Patay na lagi siya ma. Mao mangayon na lang unta kong clearance sa anis korte. Apan mahadlok na hinuon ko nga maablihan na sabing kasuha sa pamilya ni Sir o ipapreso na ginuon ko. Unsa? Ginuo ko ba ya? Anya, unsa may bato ni mo ani ron? Magtago-tago na lang ko ini ma. Kay may pinding naman di kong kaso. Unsa? Dili lalim ang bation nga maghunahuna ka nga may pinding kang kaso. Mataglihok na ako maghunahuna ako nga basin usan ni mga adlaw kalit lang nga doon ako'y warrant of arrest. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa pagkuha na kog NBI clearance, naibaw-an ako may nakapinding nga kaso nako. Malicious mischief. Nga gifile sa akong amo tuig 2013 pa. Apan ngano wa man ko mahibaw niini nga gikasuhan day ko. Ikaduhang pangutana. Sa akong pagsusi, patay na day nga akong amo nga maoy nagkihan ako. Mapalutsan pa ba ko nini og warrant of arrest nga patay naman ang nagkihan ako? Mapriso pa ba ko nini nga patay naman ang complainant? O pwede ba ning ipadayon kasuha sa iyang mga relatives o kaha mga anak? Ikatulong pangutana. Ang tambag sa NBI agent nga adoon ako ni sa korte aron ipaklear ko no ang akong kaso. Safe pa ko ini? Dili ka nga maablihan lang hinuon ang akong kaso o mapriso ko? Ikaapat og katapusan. Kung atubangon ko ning kasuha,
posible ba nga maabsuelto ko kay di man gyud ako ang nakalumping sa cover sa bulldozer nga akong gimaniho. Laing driver man sa backhoe ang nakasagid adto. Unsa may akong buhaton aron nga mawa na ning kasuha para magmalinaw nako og magkinabuhing normal. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Eloy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang inyong mapaminaw karong adlaw. Kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. And of course for any nga mga suliran ninyo maski unsang punto ha, punto medikal, punto legal, andami nga muhatag og tambag og solusyon anang inyong mga pangutana og inyong mga problema. Pwede ninyo mapadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad nga atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga Davao City ang atoang letter sender karong adlaw. Mayong adlaw, mayong pagpaminaw sa Davao. Atoang letter sender si Eloy from Davao City. Nagtrabaho si Eloy sa usa ka heavy equipment rental sa Butuan. Driver siya og bulldozer, usa ka higayon. Nalubong ang iyang bulldozer sa lapok sa iyang kasapot, iyang gibiyaan ang bulldozer, kay mo resign na lang kuno siya sa iyang trabaho. Apan, disgrasyang nasaghiran pagyud sa bakho ang iyang bulldozer, og nalumping ang cover ini. Ni-resign siya nga wala magsaba sa iyang damage sa bulldozer nga gimaneho. 2013. Pagka 2019, katong nagkuha na siya NBI clearance, nahibaw-an na lang niya, nga hala, nasa pending kaso nga malicious mischief, gikiha de siya sa iyang amo. Apan, wa siya nakahibaw, kay ning pauli man siya sa Davao. Gitambagan siya sa NBI agent nga adtuon na lang sa korte, aron maklear ang kaso. Og iya sang nahibaw-an nga patay na di ay ang amo, nga nagkiha niya. Okay. So, mauni ang iyahang mga pangutana. Sa pagkuha na kong NBI clearance, iyaha ko nung nahibawan nga naa siya'y nakapending na kaso, malicious mischief, nga gifile sa ako maong akong amo 2/8/2013 pa. Apan, nganong wa man ko mahibaw ini nga gikasuhan di ay ko. Kaya mo mag-file tag kaso, ang kanang mukiha, kung mukiha ta, ang atong ihatag na address, ang address nga last na tong nahibawan. For example, ikaw, no? Pagsuwat ni mo pang-apply ni mo Eloy, ang imuhang address, ang katong imong address dito sa Butuan. I don't think ning hatag tag Davao, no? Unya, tungod kay adto ra pud na nila ihatag og ipadala pud ang summons dito sa imuhang last known address. Now, imo na nang sa, kung di ka kadawat, kay wa ka nakadawat, kay wala na ka nagpuyo dito. Mao nang wa ka nahibaw, pero mupadayon og masangat yun ng kaso. Pero sa kaso pud nga kriminal, masangat ang kaso, meaning hangtod ra na issue og warrant, dili gani ka makatunga, ngadto kay ma-arraign ka, di gyud pud na mupadayon ang kaso. Meaning to say, nag-ung-ung na dito, wa naglihok ang imuhang kaso. Ang problema lang, the moment manggod mapasaka na ang kaso, gikan sa piskalya, ngadto sa korte, ang mahitabuan is, ang imuhang record, kay connected man ang prosecutor, ang piskalya, o ang korte, o ang NBI, mugawas gyud na sa record nimo nga na akay criminal case. Munang usahay, maski magsalig man po na nga, maski wala na ka sa imuhang address, no? Wala na kayo ig-asa. Masango gyud ka, kay at some point in time, labinag ng empleyo ta, mukuha mangyud ta og NBI clearance. Whether mo trabaho ta, mga apply ta, magkuha tag passport, no, sa I think magkuha driver's license, mugawas gyud na. Kung dili sa NBI,
kanang mukuha tag police clearance. Maunang nakahibaw ka. Pero tungkol kay wa ka mukuha from 2013 siguro to 2019, din ha panigawas. Usahay sad, di man na good mo reflect po right away, munang taon-taoran pa. So, posible gani nga pag 2014, ikuha kag NBI, nakakuha ka. Kay, wa pa nakahibaw ang NBI nga naa di ay kay kaso nga atubang. Ikaduhang pangutana, sa akong pagsusi, patay na di ay ang akong amo, nga maoy nagkihan ako. Mapalutsan pa ba ko warrant of arrest, nga patay naman ang nagkiha? Mapriso pa ba ko ani, nga patay naman ang complainant? Pwede ba ning ipadayon sa iyahang mga relatives o kaha mga anak? Actually, yes. Kung ang gikiha mo ay namatay, ma-end mo dismiss ang kaso. Pero kung ang kaso is of a nature nga pwede pa mapadayon, no? Ang kiha, pwede gina mapadayon sa mga anak or mga tagtungod kay sila'y mo banus. Pero usually, kung criminal case, magkukupractice na criminal lawyer, I think masulbad ra na nimo kung pananglitan di nagkitpud sila mo padayon or mo appear sa case, okay? Ikatulong pangutana, ang tambag sa NBI at doon na lang sa korte para ma-clear. Dili kaha maablihan lang anoon ang kaso. Kibaw ka, pila naman to katuig, and I don't think kana malicious mischief, di man gyud na siya dako nga kaso. And usually kung pananglitan man gani kanang dili na pud sila interesado, di pud sila mutunga sa kaso, ma-dismiss ramang yun na. Ang importante, giatubang nimo, and I think yes, sakto ang taga-NBI sa pagtambag nimo, nga imong atubangon ang kaso, kay naamang gud na siya yun pod. Nag-ong-ong man din ha, so kinahanglan nga, para ma-clear ka, either, hangyoon nimo tong anak dito nga, di na lang, ma-dismiss na lang ang kaso, paibaon nimong korte nga namatay na, ma-arraign ka, no? Gamay ramang kay na, wa man gani na piyansa ng malicious mischief, at tubangon lang na nimo dito, kay para kung di na sila mo padayon, mo file na lang sila desistance, mahuman nimo ang kaso, wa na kay record sa NBI. Okay? Ikaw pa to katapusang pangutana, kung atubangon ko ning kasuha, posible bang maabsuelto ko? Kay di mang yun ako ang naglumping sa cover sa bulldozer nga akong maneho, lain driver man ang nakasagihid ato. Okay? Honestly, sad yun, Eloy. Murang bati sad yun ang imuhang batasan nga kay abi naglisod ka, mukwit ka, ning resign ka, wa pagyud ka mangayog klarong pananghilog abiso. Kung ako sad yun ang tag-iya or amo nimo, posible sad yun nga maupod ako ang buhato nimo, kay gibiyaan pa nimo ako ang heavy equipment, mahal baya kaayo na. Mo nang nagka-problema siya, anang imuhang kalaki, no? So, mo nang nakihaan ka, pero kung nangayo lang siguro kag pasaylo ato, posible pag yun nga na pasaylo ra ka, wala gyud po siya mo file untag kaso or pwede ra gyud niyang ma-bakwi. Karon, ang sunod na kong advice, sunod mo trabaho ka, no? Ayaw anang mubiya ka nga wa kay respeto kay kanang paghatag og trabaho sa usa kay employer, no, amo or kumpanya nato, kanang tabang na kayo na, no? So, ayaw lang yun unta nga, ato aganing kanang biyaan lang, ya di ta mutahod, kay di man pud na mayog reflection, kay kung pananglitan, mga apply taglain, isuwat nimo imong past employment, manawag sila, mo background check sila, unsa may ilang isulting maayo nimo, kung ingon anak kag batasan, di ba, bati? No? So, ayaw ana, dili na maayo, no? Now, kaning imong kaso, kinahanglan, adto na nimo, yes, posible gyud kaayo nga maabsuelto ka. For me, pwede gyud kaayo nga maabsuelto pa ka and kaya ra gyud na nga dili na gani nimo siya kanang kinahanglan nga pa full-blown nga trial or full-blown nga case. Kay like I said, tungod sa kadugayon unya, tungod pod sa kay wala na siguro yung interes. Ang importante is atubangon nimo imuhang klarohon og atubang ang imuhang kaso. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat
sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Batak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ethan. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Best I Ever Had. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Ang ato magtatampo nagdasangan nga Ethan. Ako naman ko eh. Last ba ito lang niya? Pre kayo, murag. Naggo na sa kuda. Mawagin mo, pre. Ikigi makaingon nga makakating classes ko kay. Sige, magagpagad dinis bilyaran niya. Makiginom pa dyan. Ay ko, ingna nga nagmahay ka nga. Wa mo sa kay gasto kada invite ako. Mao ganing wasag kong balibad kay libre man. Wala naman siguro ka result sa inyong first two subjects sa morning. Di naman sa day ka. Nag-internet ako, bibay. Kapoy kang sigsuro eh. Buring kayo mong maestro. Way lami ang kadagtodlo. Kapuya ni mo, Ethan, oy. Sige naman nakag-ingon, anak. O, sa mga plano ni mas imong kinabuhi? Babe, ikaw ba? Seryoso kay ka eh. Chill lang, good. Magabata pa daw eh. Taas pa tag-oras. O, sa mga plano ni mo nako. Para uyab-uyab ra ko ni mo, ha? Sam? Kung dili ka magbago si mong kinabuhi, Ethan. Kung dili ka kamaumohat ang pilis sinaguan si mong mga gidikanan, maayo pagbabuwag na lang ta. Sam? Mayra nga giingnan kasi mong uyab, ana. Dili ka mauwaw. Ikaw maoy lalaki o nyawa ka magtarong sa imong kinabuhi. Si Sam hapit na mo graduate, pero ikaw nagpabilin ka paghapong first year college. Mo. Hatagi sagbili imong pagkatao, uy. Dili kay relax lang kaayo ka diha. Sige kag ingon nga bata pa ka. Nahala sige. Tingali unyag dili ka makabantay. Unya mo abot ang panahon nga gusto na kang mulihok pero wa na sad kay mahimo. Grabe sa gumoy. Grabe good taon. Kamo man mga batanon karon panahon na wa gid mo'y time management. Abusado kayo mos oras. Lihok mo mintras do na pa mo'y kusog. Naapa ninyo ang opportunity. Dili kay magsigig unya-unya kay bata pa taas pag oras. Ma. Makibuwag na bagid ka na ako, Sam? Naibaugit kang unsa ka strikto ako mga ginikanan, Ethan. Pero di padayon ko ni mo tungod kay love, tika. Ang ako, lagi pagkita po na ako nga worth it ang ako pagsubak nila mama at papa. Sorry, Sam. Gusto ko ma-work na itong relasyon. Tulo na takatuig pero feeling na ko akay plano nga masettle down ako puhon. Sam, no. Love ko ka. Kung love ko ni mo, be responsible enough.
Tagay good chance. Promise. Magtarong na gid ko. Basta ayaw lang ko buwag isang. Maluwi ka. Ethan. Please. Love ka. And dinisip ko gusto nga magkabuwag na. Maong please. Buhata ang angin mong buhaton. Pagtarong na. Bisag dili na lagot para na ako. Bisag para na lang si mo kaugalingon. Promise. Promise, Sam. I love you. I love you too, Ethan. Babe, congratulations! Happy kay ko nga, nakagraduate tigit ka. Congrats, babe! Thank you, babe! Ikaw lang sunod ha? Basta pagtarong lang yun. Promise, babe. Sam! Oh, Ralph? Babe, kinsa na? Ralph! Inawan ako ni mo, oy! Finally, nag-graduate ka. Congratulations! Ganun sana ka naabot. Huwag ko ga-expect na makita ti karon. Grabe, lipay kay ko. Hindi ka daw ko naabot, oy. Nag-communicate ko ni mama ni mo. Sabi ako ni mo, ha, nga, muli ko kung graduate ka. Tuod ay, si Ethan akong uyab. Ethan, si Ralph, kababata na ko. Hi. Tara, dito sa tasbahay na. Naghikay man si mama. O, bitaw. Sige, tara. Ibiyaan mo lang ko. Sukad lang ang iabot si Ralph nila. Maghalos tanang time ni Sam. Noo naman niya. Tagsaran gani kayo may magkita. Imingaw na ba ko niya da? Akong tawagan ba? Gakuyog na ba meron ni Ralph, babe? Mao ba? Magkikita mo gudon ta ko ni mo, babe, kay gimingaw na kay ko ni mo. Padara, babe. Apasa na lang midinili. Akong i-text ni mo, ha? Sige. Bye, see you. Magkita to mi. Pero naagi po itong Ralph. Smuka nagtapahan na eh. Pero, sige. Ang importante nga ako siya makita. Nga, pila kayo makatuwid ni Sam, bro? Mag 4 years, bro. Mo ba? So, nag-graduate na ka? Dili pa, Ralph. Unsaon? Badlungan mo gudi siya, uy. Mong naapsa na lang nako. Oo ba? Pero, babe, nagbag-o na ba ako, ha? Aning kamot ba akong mag-usab para nimo? Sam, karong kay nag-graduate naman ka. Nag-hiring na mga mong kapalis gawas. Siganahan ka nga malarga sa gawas. Really? Halaganahan ko, anak Ralph. Babe. Sige, Ralph. Akong liho ko na kung mga papeles daan. Mga play kong suway ba? Sa patay badawat ko. Seryoso ninyo, ha? Pumana mo kong kaon. Muuna na ko sa gawas kay murag wam sa ko'y apil na yung surya. Ethan? O, may problema ni mo? Ako? Unsay problema na ko? Kana si Ralph. Kay sukat mo abot na siya din, he. Wala kay happy time na ko. Lipay pa kitang gi-offeran ka niyo trabaho sa gawas, no? Kaya gano'n man. Aron mag-auban mong trabaho? Aron permi mong makita, ha? Ethan? Unya, lipay pa kay kang imo kong gipanabi? Kung unsa ko kabadlungon? Para unsa man? Para mahayan ka niya nga. Napunta na ka sa lalaking way ayos raman ako. Ug dili niya nga disinte, ha? Mao ba? Nagpabilib juga maayo niya, no?
Nahibaw ko, Sam. Nahibaw ko. Obvious na kay mo. Nasayop ka. Love ti ka, Ethan. Pero pangayoon kong imong pagsabot. Suportahin ko's gusto na kong buhaton. Total di naman ni para ako. Para naman sa dini mo. Sam. Pag-amping ito, magpaabot ka. Ikaw sa Ethan. Pag-amping din eh. Oh. Ngano man kang sige makagatubag sa mong cellphone. Unya gool kay kagnaong, ha? Wa na magid magparamdam si Sam na ko magud. Aw. Kana kay wa na gid siya magparamdam nimo. Tigalig do na na siya lain dito. Oh, mo. Ako pa'y ikaw, no? Focus na lang kas imong pagtuon. Gamay na lang imong paaboton mo, graduate na gyud ka. Ma. Congratulations, anak. Proud kayo kung simulihimong kinapusan, anak. Salamat na kayo nag-graduate ka. Salamat ninyo, ma, pa. Sige na. Unsa pa may atong gihuwat. Tana, mga una tas ato kay gihikayan man gyud ka namong papa nimo. Mao gyud. Tara, manguli na ta kay gahuwat na atong mabisita. Yang gutom na sad. Sige. Tana, ma, pa. Doon na lang ko'y nadunggang storya sa among common friends ni Sam before. Nga uyab na gyuday sila atong Ralph nga iyang kababata. Mao sigurong wa na sa gyud siya'y paramdam ako. Nasagitan ba ako, pero dili ko gustong mahayan siya. Kay nakatabang sad siya sa akong pagkatao aron ko mausap. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat RMN. Mga mga galang kaagi ni Ethan nga taga Cagayan de Oro City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan best I ever had. Ang maong kaagi gibata no do sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.